magkalibangon mo. So dagan mo sa kasagbutan, wa mo kita gagunoy. Nani nga sagbutin mo kita. Nindot sa di siya kay baga, dili dito magisi. Naon na siya, kuha kag duha ka pan pwede na siya. Inana. Pura ni siya tisyo. Yana ra na sa inyong lubot. This is Oxygen, I'm net. Let's go! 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 May buntag sa tanan, no? Napunta karon sa mga kahibalo ni Kuya Drew. So, atong miyagi, naputol atong akong pagkuhan, kaning pagpailan nyo sa mga tanom, kay tungod lagi na disgrasya, duhar to siya kaklase. Mga karon, akong giingon nga isa nga tanom nga nagpakita nga ang tanom aduna gyud kinabuhi. Ako naging pailaylan nyo karon. So mo ni akong ipailayla ang sagbot nga gitawag og hibi-hibi. So kung sa Tagalog ni siya makahiya ka sagbot. Katingalahan ba kay nganong mulihok mungid siya nga dili siya kunog hangin. Lagi say kuan ba? Kanang movement ba nga ganang kuan. Koy focus Mao ni siya ang sagbot nga makahiya kadi siya sa Tagalog makahiya. So sa amuhan ni Bisaya hibi-hibi ni siya. Mo ni siya paboritong kanon sa mga kanding kuan kani siya dinhi siya kakumpensaan nga sagbot kay kani nga sagbot aduna kani siya tunok kung sa English pa turn. So ayo mo ni siya tunok may kayo kani may kayo. So mo ni akong ipakita sa inyo ang kahibulungan nga paglihok sa dahon. Akong hilamon ang maong dahon. Oh, di ba? Mutikyop lang siya ha, mahipos siya. Oh, see? Ang uban no. Oh, muliok lang siya ha. Muhipos siya, muhipos. Na siya ang hibi-hibi. Naay part sa country sa lang nasod nga mopalit og hibi-hibi mong gihimong bulak. Mangita sa tao bulak sa hibi-hibi ha. It's so sad nga dili karon ang season sa pamulak sa maong hibi-hibi. Ang atong makita karon is katong mga laya nga bulak na niya. Siyang laya nga bulak niya. Gayo dili ito makita nga labong siya kay nindot kay siya mura sa kuan kaning cotton candy mulag siya. So sayang kayo mo ni siya ang mga hibi-hibi ni siya gani mga hibi-hibi di nato maklaro no kani siya nindot ni sa taon kung season gyud nga ting pamulak niya kay mag color violet na daghan ni siya maglingin-lingin nindot kay silang taon kung magtapok-tapok pero sagbot ra ni siya diri sa kwan sa bukiran. Pero kani siya nakoy dugang kwan sa inyo nga kahibalo kani siya tambal ni siya dili siya tambal kundi sumpa kung ana mo mga lugar nga daghang mga ungo mga manghiluay mga mamikpikay kaning sagbuta magamit ni siya. Abayan lang ni siya og sili nga katong gagmay, sili nga kulikot, katong halang kayo. Iabay ni siya isulod sa bulsa, sumpa ni siya dili kaduulon ang mga tawhan na kay mahadlok siya sa inyo ha. Kay naman ang dahon sa hibi-hibi og kaning sili. Ang pagkuha ani dili gid siya kanang dili gid mo tikyop, tarungon gid siya kuha nga di siya matandog, dili mo hipos ang dahon. So tungod kay maglisod man ko kuan sa akong video kay kung may gahawid so di ko kuha nga kanang di siya matandog. Dayon isulod lang na siya largo sa bulsa nga walay tingog-tingog. Sumpa ni siya sa mga manghiluay, mamikpikay ug mga ungo. Mo ni siya ang dahon sa hibi-hibi. May dugang na kong gihatag kay balo sa inyo ha. So what's up guys? Nansad ta karong adlaw nanasad ko'y dungag ipaila nga sagbot. Mao gani ang sagbot nga tungaw-tungaw. So when you say tungaw-tungaw is sa Tagalog is tungaw yung kanang tungaw ba murag silbing sungog bitaw siya.
Pero diri sa bukid ang tungaw-tungaw is sagbot nga helpful kayo. So guys, mao ni akong ipakita tungaw-tungaw. Mao ni siya ang sagbot nga tungaw-tungaw. Wata, mao ni siya tungaw-tungaw. So ordinaryo ra kayo sagbot nga tungaw-tungaw. Kani nga sagbot ni siya kaning medyo dapaw. Mura na dapaw-dapaw. Mura lagi po na siya grano sa hagunoy. Pero lahi siya di siya pala sa gunoy nga makatambal sa samad. Kani siya gamit na siya ng maghindo mo kaning kaldero, mga lubot mo sa kaldero kanang itom kayo yung takuling. Pwede ni siya isagol sa hinis katong kon sa humay. Sagol ni siya tapos na inudnod naon na siya inudnod kay hait medyo hait man siya. Then indot sad ni siya nga bulak sagbot kay mamulak sad ni siya. Amo ni yang bulak ko. Daya na pud ang bulak niya. Wow! Para sa mga kuan dia mahilig og bulak mo kailan ning bulakan mo ni yung bulak sa tungaw-tungaw. So kaning dili lang ni siya panghinis or kuan. Kani siya sama sa hagunoy. Pag namoy tawag ng kalikasan, kalibangon mo. Dagan mo sa kasagbutan, mo kay tagagunoy. Nani nga sagbutin mo kita. Nindot sa ni siya kay baga, dili din siya magisi. Naon na siya pag duha ka pan pidi na siya inana. Pura ni siya tisyo. Yana ra na sa inyong lubot. So na wipe nang tay sa inyong lubot. Nunid na nga kuan, nunid na nga magkuhog tubig kay namo sa bukid, wali tubig sa bukid. So kanin yung gamiton. Nindot po ni siya kay walay baho unlike sa hagunoy nga nay baho. Ang hagunoy pag abot niyo sa barkado. But ni mao mga hagunoy. Gikan na libang no, sakpan ka. Mana kani siya tungaw gamit ni siya. Di ni siya yung nga sagbot lang. Napo ni siya purpose. Pero kaniyang dapaw dili man gud ni maka daot unlike sa dapaw sa laing sagbot nga magpilit katul. Kani dili siya katul. Oh no. Kani nga dahon daghan ni siya og gamit pero wala na ko kabalo sa uban gamit ani kung nga bisig unsa nga pamagi pwede ni siya. Ano mo sa bukid gamit niya for survival o di lang kay survival for kuan lang for living or anything. So mo ni siya ang bulak ko. Then pwede sad ni siya kanang sa panahon sa mga 80s man ata. Kani siya naay siyang sa di pa siya mabuak, di pa siya mahimong bulak, naay siya bunga nga murag kuan apit mulingin nani. Nani nga bunga niya, mubukad man ni siya mahimong bulak. So kani siya ibala na mo ni sa luthang. So katong pa kailag luthang. Take note. Luthang mo na pusil-pusil sa una sa mga 90s or 80s yung mga bata. Wala pa nang pilitgan karon. So ang pilitgan karon high-tech naman na. Medyo dili ing high-tech pero medyo modern. So sa una lipak lang ang kawayan lang ang gamit. So kagingking kung gagmay nga sa kawayan. So siya pwede ni siya ibala sa mga dagkog bangag kay sa tinuoray lang yun. Ang amog yung gamit sa ni tugtog katong lingin nga gagmay mura sa balag mura sa pilitgan, mura sa pilit sa pilitgan. Oto yung mga so na sakit mo kay ko. Single shot pero na pagka 90s nanay katong magazine machine gun nga kapayas ang bala. So kaning bunga sa tungo-tungo pwede ni sa ibala mo. So una gipit na dagan na wala na itugtog. So kanina yung gigamit kay kuan man sad ganang kumbaga back up. So more to guys. Shout out day ko sa akong Boss Amo Manager nga editor pod ani nga mga video nga si Boss Amo Manager Tonyo. Shout out sad ko sa akong pamilya, Ibarli family and Rodriguez family, sa akong anak nga si Jackson Andre ug sa akong asawa nga si Bless.